For today's pakat, mga good vibes, kay maapil na po tawag fun run sa Hoka Lake 1. Ang tinoligon ni nga Pulix Pantay Kabiton, yan naraban siya leg break. Ang problema asa tamang sa ikatulo nga leg. Nga kay si Miapiki naman naabot ang maskot. O pinakaawahi, uy. Pero okay ra, mga good vibes, eh sa gisulti pa, puklata yun na sa una ang mga nagada. Tara na, aningood ng nagada, nasya ko mga tao, good, ana sila nga. Wala! Na ano po na hinampay. Apil din siya. Aray na po ni makatakatag niyang kabuan ba. Nga kay nagara-gara lagi tagkusog. Padali na kay giuho ang maskot, oy. Pagkamang man, padayon nagatagdagan, mga good vibes. Di na nato susukuan. Pero ang imong uyab na sigig pagukod. Ang sukuin na na. Kay kung naginarong pa na siya nimo, di na sigig pagukod. Ug dapat magdungan mugdagan hangtod sa finish line. Dayon, okay nga sa ta, mga good vibes. Kay murag paspas sa kay tada. O para pud, ma-enjoy na to ang experience. Same na good na siya sa atong kinabuhi, mga ka-good vibes. Need sa ta maghinahinay usahay. Kay para mas makaunhuna ta ug makareflect kung sakto pa ba ni atong desisyon o gipangbuhat. O para sa mas ma-enjoy na to ang life, apo din ni gitawag o U-turn ang fun run, mga ka-good vibes. Kung diin, mao na sa dalan, padulungan to sa finish line. Tama ra po nas imong love life ba, na dapat kamo sa imong pares para yung U-turnan. Kay kung U-turn ginaslain, aw good luck, diya nang lahaay. Uy, anak kong chicks ah, magpaduol lagi. Kinaan na ning mascot ba nga, "Miga, tara na, sabay tagdagan." Na friends na rin ka ha, na ana sa ning chicks pa nga, "Di lang, di pa ko ready, mag-self-love lang sa ako." Aw, ana sa ning mascot ba nga, "O okay lang, sinaya mo opportunity." Ya, diroy, nag-inusara na dagan ang mascot, uy. Ipambiyaan ang mga kauban. Magaling kang Kusog kay God, pero joke lang, kay sa tinuod lang, usad ko sa pinakahinay aning dagana. Kay may pinagdadaanan, itapol og dagan na mascot, oy. Pero good vibes lang. Kay sa gisulti pa, sa unsa pa nakabugat na imong gidaladala, basta di lang kakalimot og sampit sa kiyatasan, naa og naa ra gyud na siya mohatag og suporta ug kusog para malampasan nato ang atong mga gidaladala nga bugat. Mao nga dako kay kong pasalamat ni Papa G kay human jud ni nako nga race. Mao na kamo diha ay magsuko-suko ha. Laban lang. Eh sa gisulti pa, basta di rin napita. Good vibes lang.